okay ra boss? Okay, okay ra kanong? Oh, diin ka ka. Ana na mong gisit up. Darang gasakay. Ayan na. Taon mo eh. Nagitaon na mo eh. Kana. Nong. Mo nagitaon ay. Ay, kuring maway oh. Diin ka nung naman tawan out of stock. Namig tao ng internet. Tara guys, mga na itong server guys, ayos ka na Mediacom dito na sa client guys, 60 meters. Itong gamit fiber optic na cable. Dayon itong imong server is ang iyang Linksys. Kana itong board niya gamit powered by Ado ta guys, Ado business. Kana ako nag-play na siya guys ha. Play na siya. Click on tamo sa iyang dashboard para matuog ito 10.0 good. Kana siya guys ha. Running na siya. Running na naka-play na siya YouTube. YouTube na ang atong giset nga per user guys atong client is 3,500. So kini siya mao ni siyang portal, mao ni siyang plan nga atong gihatag sa atong client nga kini siya. Try na tong speed test ug muigo bagid siya sa 3.5 Mbps nga ato ang gihatag sa client. Na siya guys. See 3.5 atong gihatag nga per user guys. Upload download ano siya ano siya to ang computer monitoring sa to ang gipadagan nga fiber optic cable sa client. Good kayo, sulit yung per user guys. Para na 3 kapin. Ibong mo kasi nagtumo hinay, dili na siya hinay. Kaya ito ang giset na nga per user niya mao na siya 3.5 MB per user. Ano siya? Ano siyang portal? Ano siyang speed test? Ano siya? I-try na to YouTube. Ano siya? Running na siya. So wait sa i-try na to balik ha. Muigo bagid siya sa iyang speed test. So i-try to balik guys. Na itawa ninyo guys. 3 siya. Na running na siya guys ha. Na running na siya. Play na siya sa YouTube. Wala niyo. Set na siya per user nga to ang pagpadagan sa fiber optic. Wala 3 kana siya giset na to 3.5 Mbps per user. Mo na siyang portal, kana mo na siyang portal. Mo na siyang naka live YouTube. Mo sige gamit na tong server. Iyon mo na tong server ang Linksys. Kana siya. Gamit na to fiber optic 60 meters ang atong client kitauran. Na siya anak siya Mediacom na itong gamit. Siyempre ang atong main internet converge kita na muna yung main internet guys. So kinsa itong ganahan magpataod sige na comment lang guys, diri lang sa atas sa duol.